Guilty kini ang gipahamtang sa Ombudsman kang Kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa kasong administratiba nga gipasaka batok kaniya sa usa ka Moises Deiparine. Naglakip kini sa grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service ug kalapasan sa Republic Act 6713 o mas nailhan nga Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Subay kini special permit nga gihatag ni Garcia sa usa ka kontraktor sa desilting project sa Manangar River nga walay environmental compliance certificate. Subay niini, gipahamtangan usa ka tuig nga suspension si Garcia nga walay bayad. Apan tungod kay wala naman siya sa katungdanan, gipamulta na lang ang kanhi gobernadora, balig unom ka buwan nga iyang kanhi sweldo isip gobernadora sa lalawigan sa Cebu. Samtang sa pamahayag nga gipagawa sa kampo sa kanhi gobernadora, pinaagi sa Cabrido and Associates Law Firm, giila niini ang desisyon sa Ombudsman, batok ni Garcia. Apan padayon nilang gikwestiyon ang reklamo tungod kay wala matud pay factual ug legal basis ug ang timing niini. Nagpabilin matud pa ang respeto ni Garcia sa rule of law ug ang constitutional process. Muhimo sila sa tanang legal remedies ug malaumon nga mahatagan ang kanhi gobernadora ug impartial review sa giatubang nga kaso. Karong adlaw, gikatakdang moduso og motion for reconsideration ang kanhi gobernadora.